Nakaluoy sa na, nalumos naman eh. Kaya tay! Ayay ka na, ay sa motor dito na. Nalumos. Ginook ko. Agoy na, tuwad pag yung motor. La, sorry, gyud. Asa gyud ay ni, ginook ko. Patay. Kumbati lang sa kinan, kumbati lang. Ay lagkasod sa makina. Atay na tani. Ano? Perta na ta na, perti ng baam yan. Ah, ako sa kanan, wala na tigko ani, no pambot. Na grabe na kayong ko ano, baha dito sa school no, no. Na taga tuhod ng kuan, tubig nga, naabot tas tuhod oh. Grabe ya. Na. Ano gid eh. Perti na gid ang taas sa baha oh. Agoy. Tagat naman ni. Ano, lapas na sa kuan, tindahan. Lapas sa tindahan ng Karakiha. Ang kanal gani din ni Skone Loyo pati na kadagko as tubig. Inaok ko asa man tani mo agi. Patay. Mura naman nagkuan. Patay ta ni. Malag maka dagan pa rin sa kanan. Agoy, kalawoy. Hinay lang, hinay lang. Ay, lagkamatay. Inook ko. Agoy. Ayay ka na, ay sa motor dito na. Nalumos. Ginook ko. Agoy na, tuwad pag yung motor. La, sorry, gyud. Patay taan ni. Asa ko sa lula ko on. Ah, matay ng sakyanan na to. Kiatay. Taas sa gini ay ni ginook ko. Patay. Kumbati lang sa kinan, kumbati lang. Ay lagkasod sa makina. Giatay na tani. Anak ko suganas. Bawd anong kalakina. Malagi na masudlan sa makina. Lagi di na masud sa makina. Unsa naman ni? Mayor, tabangi taon ni diri Mayor kay na unsa naman taon ni Mayor. Perta na ta na, perti ng baha Mayor. Ah, ako sa kanan, wala na tigko ani, no pambot. Murag grabe kito ganiha da, murag laom ko kito, murag amot may gay kini survive mo sa kanan. Murag laom-laom gito da, murag din to maayo to dapita dito, murag kailangan gito tabangon no, luya pud school taon eh. Wa ako ka bantay nga na di ingin ato dito dapita, ang sakinan murag nagpambot. Gamay na tug kuwang saka mo, igo ba tong makina, nasudlan ba to? Wa ko kaban wa ko kabaw na dapita din perti na ng kuan na day lawma. Giatay. Sa taon ni kuan mayor, tabangi taon ni diring Cebu City mayor. Ang kolon taon mayor kay ya mo na nagabaha nang maayo mayor. Unta makita ni mayor, makita ni mayor ato i-kuan ni ato ning i-upload. Hinaota makita ni mayor na maksyonan na din eh kay murag ang kuan gani ang kanal ba nga kuan na clog na. Grabe nag-clog. Luoy ta kay kulon. Ari dapita okay ra? Okay rin di dapita ang grabe dito sa Luyo, grabe dito sa Luyo eh. Agi-agi pa ako gatuo ko gatuo ko ako ta ko ano kululang ato sa Luyo. Ako ta ko na kulula ko luyo dito sa Kulunid kay abi na ko gway ko dito tao agri tao kay pertim ring ko ana dito pertim ring taas sa tubig taga ko ana taga hawak. Grabe ha. Mga konsehalis ang tag makita ninyo og ma-report ni kay ting-uwan na biya perti na ning lisura lisod na kayo ni kay pana oh taas sa tubig na diri sa motos luyo ginato nagian nakataon diri asa ko na ko kana kulula perti ni luoyan taon sa kulula asa ko kani parking tagbalik na sa diri. Bak agin ta diri. Bagota diri nga mo kuan kay medyo ang arang pa ni diri kay taga tuhod dito sa layo, layo sa kuan sa Kulunid kanang pertitong taasa na. Tagahawak na. Grabe. So, ito ang sakyanan. Wala ito ibaw nga malumos sa kuan baha. Ah, nakakaon tawag ko no, basura. Yatot. Wa gid nato hibaw ira. Matag ani abi nako nato ko suloy kay ako ta ko ato nako pa ko pagawson sa lola nako. Samot man ni dito gyapon.